Nasa ning amang sa taka ang tabi. Si tinuwa. Ano? Namuran ka na ikaw sa imo kasing-kasing. Ha, asa. Ginagawa mo. Na in love na ka. Isa mo ba hanap po rin mo kaibigan? Si Melchor Aquino, pumusok ko patay naman na. Ni. Na si Dr. si Rizal man na, si Andres Bonifacio man eh. Jisa di ay mana na Jisa. Ngayon, naimo ka na Jisa? Grabe pangande amang. Ay kasugto na nay wag kusugtan na ko matuwar ko matuli ikaw pakang amang ka. Ay, gwapo sa ko nimo ay no ang sa. Wa lang jud ko matuli ha? Ngayon ka. Puyog ta. Nya unsa may buhaton ko? Ako tig-translate. Ang kupal ka. Ako ni Jisa, ako na niya. Sildo na ko. Ya, sugto na ka ana. Hindi ka sugto na nay mga hybrid ba nang bayana. Mas macho sa ko, magwapo sa ko nimo ay. Ana to di. Kapuya, ni oy mo may motor ng agi dire. Unsa man to ning kalsada dire? Ay, tabaw na jud ko naghuwat dire. Ganun na ako gawat. Ma'am Jisa. May adlaw dia. Unsa ato? Na si tuyo nimo. Unsa mo sabot? Usma. Ang imo kunong tutoy, piting og duha. Grabe sa ni siya eh. Mura magsayop imuhang kon. Wah, na plain na. Wah na. Wait sa, kini siya kay. Unsa dit? Amang- Diskarte siya nako. Huwag mong subukan. Magaling kang kupal ka. Ang ibot pasabot kung magkauyad mo, iyan ang himas-himason mong paa. Manyak iso na. Ano dyan? Grabe. Sa mo gusto mo? Ang imo kunong naong, kung ang imong lawas, lami kayong arsahon. Ito lang mga sama sa ko nimo kay niwang. Kapit na ko niwang. Grabe ha, nagkisa, mga. Grabe sa nani. Oh, Wala ka mga em. Sige, diskarte siya. Ano ba yun? Wala. Grabe. Unsa. Balik. Balik ka, huwag kasabot. Eh, ani mo translate. Unsa to. No. Ano mo kunong wantoy? Iya kunong kumot-kumot. Grabe. Mao maguto. Oh no. One bar na lang kanako. Tarong diskarte mang. Tarong ha. Sige. No. Ganyan. Grabe. Ang imo kunong hiwa. Tingnan ko awa. Gela. Tarong diskarte. Baka nang makain ba? Unsa yang pasabot? Balik ka. Ang iyang gipasabot, ang imo kunong toy, iya patago. Diskarte ka na ko, manguya baga ka na ko, ang binastos na mo. Dakong boto ako. Sa. No. Sa pinggera naman ako.